Maayong adlaw mga kaordinaryong Katoliko. Welcome na usab kita diri sa atong episode sa atong YouTube channel Sukdanan sa Kamatuoran. Sa tanan nga mga nag-subscribe, sa tanan nga nagalantaw, sa tanan nga nagasuporta sa atong YouTube channel, daghan kaayog salamat kaninyong tanan. Ug sa wala pa naka-subscribe, ako kamo gihangyo nga mo-subscribe na mo sa atong YouTube channel tungod kay daghan mog makatunan, daghan kitag makatunan about sa pagtuong Katoliko, unsaon sa pagpanubag, unsaon sa pagdeliver ug unsaon sa pagpasabot ngadto sa mga dili Katoliko mahitungod sa pagtulun-an sa atong simbahan. Sa tanan nga mga subscriber, sa tanan nga mga taga-suporta, nagapasalamat ko kaninyo. Nagahangyo nga unta sa mga matag video sa atong YouTube channel, dili lang ninyo i-skip ang tanan nga mga advertisement. Aron usab nga kini makahatag og pagsuporta sa ato nga programa. Karon nga adlaw ato nga hatagan og pagpanglantaw, hatong hatagan og atong tan-awon ang video sa usa ka Sabadista, usa ka liman, usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist Corporation under sa General Conference nga si Roy Tondag, nga nagpataka siya o gamit sa history unya iyang gihubad sa his story, no? Unsay resulta sa usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist nga si Roy Tondag? Nasakpan ang iyang pagpamutbot. Ang resulta, nasermonan siya ni Sir R.G. Sino, ang presidente sa Lay Catholic Apologist. Si Sir R.G. Sino, usa ka dipensor sa atong simbahan, tigdipinsa sa simbahang Katoliko. Atong lantawon ang video kung giunsa pagpamutbot sa usa ka liman sa Seventh-day Adventist nga si Roy Tondag, ug giunsa pod siya pagsupalpal, ug giunsa pod siya nga nasirmonan sa usa ka apologist sa Catholic. Atong lantawon ang video. Daghang salamat. Unsay nahitabo sa mga apostoles, nanago sila igsuon ko sa kwarto. Walay nang gawas nila, kay nalisang sila. Away suna paminawag gid ninyo ni pagmayo. Sa dihang nakita nila nga nabanhaw si Kristo. Tanawan ninyo igsuon ang history sa pagkadautan igsus mga Romano. Mo igsuon ang fulfill. Tanawa ra ha. Tanawa ra ha. Tanawa daw kuno ang history. So kining gitawag og history asa usa man historical books or history books nga iyahang gibasihan. Nya pagkadautan daw kuno sa mga Romano nya naa siyang utok Romano Katoliko, mali. It is a fallacy of suppressing the facts. Buti pasabot niya na nga musukuan pa ba kanang bitaw nagbasa kag libro niya, wa ka kasabot sa tawag ining libro nga imuhang gibasa. History ang iyahang gusto i-present, pero sa nigawa sa iyang baba o sa iyang presentation mismo, history. Nga naman, kay kanang mga pari na Katoliko o kanang gipanglutos, kanang giingon niya gipanglutos, ang mga paring Katoliko mo inisunod ana. Kay lahi ang Roman Catholic o Roman Empire. Ano ba, tingong ko ba nga, asa mo saktong panabot ini mo mga tawhana? Duha lang kapaingan ani. Number one, tinuyo gud niyang bakakon siya. Tinuyo yung bakakon siya kay kabalo sa si tinuod niya pagkahuman ihang isulti ang ihang pagpamutbot. Or ikaduha, nagpaatik-atik ning kabalo. Buwa kabalo. Nga naman kay tanaw ng presentation gud niya. Implied presentation niya nga ang Roman Catholic o Roman Empire pareho ra. Mali. Pagpamutbot na, pagpamakak na unya pagkahuman ang amahan sa bakak, mo baya gyud ning gitawag og yawa. Ay, mahimo ning anak. I-continue na to. Fulfillment of prophecy sa Old Testament. Sa
Diha igsuon nga si Kristo nagpakita sa mga apostolis, nakabaton og kaisog ang mga apostolis. Uhat 2:38, nahimo nga ang mga apostolis nisulti na sila sa kamatuoran sa walay kalisang bisan pas kamatayon. Tanawa ang nahitabo sa mga apostolis. Tad dihang si Kristo niadto na sa langit igsuon ko kay mag-andam og luna. Tanawa ang promise ni Kristo. Sa dihang nga human na siya nabanhaw igsuon ko, ingon si Kristo, natuman na ang akong trabaho nga maghalad sa akong kagalingon. Ingon si Kristo, muadto ko sa langit aron mag-andam ko og luna alang ninyong akong mga sumusunod. Apan sa dihang muadto ako og langit, magpadayon ang kadautan sa mga Romano nga maglimbong sa mga tao sa tibuok kalibutan igsuon. O nara igsuon ko ang katumanan. Pamutbot. Kini pamutbot. Nganong tawag ini pamutbot? Nganong sentro magyud kay ini ang mga Romano nga sa panahon ni Ginoong Jesucristo ang nag-persecute sa mga Kristiyano sa panahon ni Ginoong Jesucristo ha. Sa dihang bag-o pa nagsaka si Ginoong Jesucristo dili man ang Roman Empire. Ang nag-persecute sa mga apostoles, ang nag-persecute sa gitawag mga Kristiyano for the first 5 years after si Kristo misaka sa langit. Dili man ang Roman Empire do. Patakal. Dili ang Roman Empire ang unang may persecute mga sabadistang Hudyo. Katong mga original ba? Piki man mo. Piki man ning ato ang mga amigo nga sabadista. Katong mga original nga sabadista ba? Mao to'y unang may persecute sa mga Kristiyanos 5 years after si Kristo misaka sa langit, namatay na banaw, unya misaka sa langit 5 years after naghimo og local persecutions ang Jewish religion against Christians. Og witness ana si San Pablo nga Saulo kaniadto kay siya ang nag-lead sa persecution against Christians. Tanong moabot man kaanang gitawag og Roman Empire at that time. Yes, ang Roman Empire at that time sila ang nag-colonize. Subject or under nila ang Israel. Pero wala man sila, musukuan pa ba, wala sila pakialam sa mga Kristiyano at that time. Ganun mag-launch man sila persecution. Nahitabo lang ang pag-launch of persecution pag-abot og 64 AD sa panahon ni Emperor Nero after the Great Fire of Rome. Great Fire in Rome, yeah. Ana, mo na akong giingon ba nga, asa may gibutang ilang pangunang pangutok, no? Bangag na yung kayo kag mutuok ini. Bangag na yung kayo. Ha? So, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, pagkamatay, pagkabanan ng Kristo, pagsaka sa langit, 5 years pa. Kanang within 5 years, ang ni-persecute sa mga Kristiyanos, dili ang Romano. Ang mga Hudyo. Pero anong ipatay man si, tawag ining kuhan, si Kristo sa gitawag og mga Romano. Kaya at that time, again, under sila, colonized sila by the Roman Empire. Nganong sila man ang nag-execute kaya sila naman ang naay katungod, naay authority to execute capital punishment sa panahong Kristo. Pero ang ilang una-una dili tungod kay gi-persecute nila tungod sa religion, no. Gi-persecute nila tungod sa kasong rebellion. Ang kaso ni Kristo sa mata sa gobyerno sa iyang panahon, dili tawag ining about religious matters. Ang kaso ni Kristo, rebellion. Wabi ko tanawa itong conversation nila ni Poncio Pilato. Hari ka ba? O sige, sulti ni Kristo, gipamulong mo. So, buti pasabot, dili religious matters in terms of tawag ining at the eye of the Roman government. Ang ilang pag-execute kang Kristo, dili religious matters. Kung dili, political matters. So, pero sa mga Hudyo, religious matters, kini-angkol man si Kristo nga, ako ang anak sa Diyos. Nya kadi man sila makapatay. Even nga naa sila balaod, nga tawag ining pagpatay sa tao basta na ay blasphemia nga himuon. Pero tungod kay under sila, gi-colonize sila sa gitawag Roman government, wala sila katungod nga mo execute og capital punishment. Mo nang gi-file nila og kaso si Ginoong Jesucristo sa Roman government kay para ma-execute siya og capital execution. Mga tawhana, pagkabakakon gini mga tawhana. Lapos bukog ang pagkabakakon ini. Lapos bukog. Pagtuon dagon mo history doy. Ini nga tong mga amigo nga mga piking sabadista, pagtuon mo history ba?
Or siguro na gitudluan siguro mo history pero ang gusto lang yun yung story instead of history. Di ba? Naghimo ang first general persecutions conducted or launched by the Roman government or the Roman Empire nahitabo ni adtong 64 AD sa panahon ni Emperor Nero. Wa na! Not less than 25 years nang patay si Kristo, misaka sa langit before pa nag-launch ang Roman Empire of persecutions against the Christians. And at the same time, dili religious ang pinaka-first nga tawag ining reason nga naman gigikonsider sa Roman government ang Christian at the time nga ang mga Kristiyano rebelde sa ilahang gitawag o gobyerno niya. Kaya ang gobyerno kay theocratic form of government mamo nang na-appeal pod ang religious matters. Bakakon ngini mo tawhana. Pati bakakuna. Kabakakon. Napod sila ko ano, napod sila kanang ganun ba kanang ang kabaga silang mga naong ba kanang grabe ba kanang kabalo silang butbut, kabalo silang gitawag og bakak ilapong isulti. Ay noon sa kun naging ganina, di mo ginamalikayan kay siyempre 200 ang bunyaganan, 200 ang nagbunyag niya, 600 kang pastor, alang-alang. Ini posible nga nani komisyon. nani tawag ining komisyon ning ato ang gitawag og amigo ha, di ba? Nani komisyon possible ba? Kay grabe magipagpamutbot kay para makailad lang ba. Kapatid, follow and subscribe sa Kabrother Amik na Facebook page at YouTube channel sa Sukdanan sa Kamatuoran. Daghan kay mo makatunan.